So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw, nining handumanan sa sakaut. Ingon man sa nga artista nga maghatag og kinabuhi ni nga akong kaagi. At si Andy, nasudan sa isang kaagi, pasutog sa man. Alone again. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano para sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Andy. Recorded by X Thunder Gaming. Dong. Dong. Nganong gibiyaan man nimo? Ma, sakto na. Nasasaw niya ka. Sakit kaayo, nak. Dili na ko manawat nga wa na si Papa nimo. Hasta masag ko, ma. Nasakit ang masag ko. Pero lang magpakaligon ta. Nak. Parahin tas kinabuhi, ma. Magpakaligon ta. Kaya nahibaw ko nga mo sa gusto nang makita ni Papa nato. Andy. Surtihan ni mas imong mama partno nya surti sad kay siya nimo kay buutan kay kanya pinangga kay nimo siya. Si mama na lang mo nabili na ko part. Mo nga kutops kong mahimo. Ampingan ko na ko siya. Nya what if makakitag lain si mama nimo dawato nimo? Oo. Bisig unsa nga makalipay niya, suportahan gyud ako siya. Oh. Tutugal lagi ka na uli, ma. Ay daghan ko gitrabaho sa opisiin nanak. Ah, mao ba? Ah, sige na. Kao na, ma. At tuod ay, karong Domingo, mukoyog ko sa akong amiga og simbaha. Oh, mubalik ka kagsimba, ma. Oh, pero sa lain ng relihiyon, ay gusto lang kong busuay, good. Oh, sige, ma. Ikaw kung sa gusto nimo. Ma, nako'y pageant unyang gabi eh. Mutanaw ka? Sige nak. Ay suwayan ako kung mahuman ko og sayo sa akong trabaho, ha? Wa pala is mama nimo. Mutunga ka to? Ay, mutunga lagi to. Pero may binal siyang mutunga basta na ako'y pageant good. Oh, ala, nanawag na oh. Hello, ma. Asa naman ka? Nak, sorry ha. Dili ko makaan na ha. Ha? O nga numan, ma. Giimbitar magud ko sa usa ka kauban na mo sa simbahan. Sige na naka, mangadto na mi. Ay good luck na lang nimo. Salamat, ma. Oh, ma, may ganyan na ka. Ano po na ka? Nak, na ako'y isulti nimo. Oh, ang sama na. Kung may lain akong ipuli ni Papa nimo, okay ra nimo. Nga nung dili good, basta kitarong lang, o panggaon lang ka, o manay problema na ako. Sige nak, ako dayon siyang dadon din niya, aron makaila ka niya. Nak, si Uncle Benson nimo. Ahan, si Andy, akong anak. Hello, Uncle. Uy.
Bayot? Bayot imong anak? Nga naman day, Angkol. Wa siguro mo mahibawan pero dako ganang sa Ginoo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mo ba, Bart? Kanya walang kadipin sa imama ni mo? Wa. Bart, bye na. Manawagan niya ko nimo, ha? Sige, sige, Bart. Nak, pasensya ka nas gisulti ni Uncle nimo, ha? Ganong ikaw may mangayo pasensya, nga diliman ikaw ang nagsulti adto. Nak, ayaw nagkalain ni Uncle nimo. Wa man sila ing intensyon. O gusa pa, sakto man sad siya. Sama? Mo na gitudlo namo sa simbahan. Usa ka na kung sa ang magbinayot, anak. Maong kong mahimo, ayaw na pagbinayot, nak. Ma, wa ko'y gibuhat kadautan. O wa na ko'y mahimo kay ingon ani nagyug ko. O ginakuos ba na akong kaugalingon para lang ni Uncle Benson. Okay na siguro ni para mo ako isulo para sa sunod ka pageant. Asa man din ako ibutang? Ay, ilahos lang na sa akong kwarto. Ngano ni ma? Nak, anhina mo puyo si Uncle Benson nimo. Sa? Congrats, Bart! Daog na sa pageant ron! Salamat, Bart. Pero, wala sa lagi mo tungas mama ni mo sa. Ay, sagdi lang eh. Ako na lang siyang balitaan nga daog ko. Sigurado magyug ko nga malipay siya. Naunsa man ang nimo? Nag-make-up ka man. O, Uncle. Jesus Ginoo. Pasayloay ang tao ni siya siyang nabuhat. Uncle. Dali. Uy, nganong giguyo mo ko ni mo, Uncle? Nahanglan kang silutan para magkaamgo kas imong sala. Akay, Uncle! Sa ako, sakto na! Kaluoy ni mo, nak. Ma, di na ako kaya. Sobra na si Uncle Benson, ma. Nak, kung mapatuo pa lang unta ka. Kasi mo patuo. Sama rin sa anak ko. Huwag ko'y gibuhat ka dautan. Kanang imong pagkabayot, maoy dautan. Ngano, Uncle? Sa baday na ako ganaingon ko, ani? Oh, wa ka ba'y basa-basa og Bible, ha? Unya ka ng pagpanagmal mo na ako. Ka ng paghukom ni mo sa akong pagkatao. Di ba rin nasa? Nak, sakto na. Di, ma. Di na ko sa ang nagipagkatao ko ngayon, ani. Dawat man ko ni mo sa una, ma. Sawa pa ka musula ng relihiyon ni mo karon. Andi. Kung naingon niya ng uto karon tungod ng inyong relihiyon, basig na sayo mo relihiyon nga gisudlan. O baka, sayo pang inyong pagsabot. Dili buti pasabot, kaabi kay sige mo og basa og Bible na namoy katungod nga muhukom sa mga sama nako. Nak, Mapagpili. Si Uncle Benson o ako? nak, ayaw ko pagpili, Nahibaw kang dili sa'yo, nak. Maglisod ka? O sige, hatagan ka og sayon nga solusyon. Mulayas ko dinhi. Andy. Lisod og sakit man para nako.
Pero dili na ko kayang usbo ng akong pagkatao tungod lang sa laing tao. Ang nakapait, kay ang ako pa yung kaugalingong inahan, di mudupa na ako. Di nilang kukutob, urugan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalan, kaagi ni Andy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakaluhan, Alone Again. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Maricain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kawit. I-address lang ining talumanon, handumanan sa usa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyo ang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atumatampo nagdasingan nga Jessa. Recorded by X Thunder Gaming. Kay Jessa, in regards ba to si Miguel ni mo? Naanasad ka na, Dayan. Sa mukhan ko kiko ang tawhan na, uy. Ay nga nang gipuntin yung each other. Amot ba? Bisa na ikot ako, musurok akong dugo niya. Kalma lang, kay basig ma-high blood ka, uy. Tuod di ay ba? Inig day off na to ba? Kuyugi ko ha. Upait kong cellphone. Wow, rich na sa akong friend, uy. Daghan naman ang bagong gawas nga model ron. Katong na kamera na gyud ba? May na lang, aron dili ta maihas. Sige. Mag-lunch. So, to, uy, kay gutom naman, uy. Sige. Haladay, naa si Miguel. Hi, Ann. Naanasad. Sigig patagad. Kung sa kada Jessa, patagkad ko taon. Ikaw na gira kong tagdon. Ni aramang ko ni Hay. Nung sa, ikaw inoon, patagad ka na ko. Regards pa ka na ko. Excuse me? Ako mo regards ni mo? Ikaw ka inoon. Regards na ako. Murag na ikapang hambog. Hambogiro lang kang dako pero wakay ka pang hambog. Ida sakita sa nung nulti ay. Ang ngayon sa mo pasakit ang sulti, oy. Huy, kalma lang kuno mo. Muragid mo iring ikwiro ay dinis trabahuan. Miguel, pasensya na ka sa kong amiga ha. Sige ha, una lang mini mo, bye. Makasapot. Kalma lang kuno, Daypi. Naunsa di ka? Makalagot mong good. Ako ba, wadyo ko makasabot ninyo ni Miguel ay kung nganong kontra gud kay mong duha. Murag maghilak ang adlaw kung dili mo magkalalis. Dili lang gyud ko ganahan niya. Sa puton gyud kong. Narabay panultihon nga the more you hate, the more you love kuno. Love ko town. Luod lang. Na, di na lang ta mag-una. Kay wag kita kahibawon sa'yo mahitabos unahan, day. Never gyud hinuon, day. Hala no, abot langit ang ngiti nga naka-cellphone. Klaro ka excited kay ka. Siyempre, day, uy. Ako pag gitiguman sa kong sweldo nga, makapalit ko og cellphone. Excited ako insert na SIM card abot sa bay. Nala, sige. Manya kay humanam sa tuntuyo din eh. Maglahi na lang tagpauli ha. Salamat kay sa libre pa lunch ni mo ha. Salamat sa kayo pag-uban ako rin, day, ha. Uy, kaso uy, basta ikaw. Hatagin ako si mong number ha. Sige.
Nasave na ako ng mga contacts nga importante. Oh, uy. Isa man yung nag-text? Number man? Hi. Pwede text mate. Kapag open akong SIM card, niya, naaday ni sa aga number. Kaya ako ako daan ni. Replyan na lang ako, Bi. Pwede raman. Kinsa ti ay ni. Oh, ako di ay si John. Ikaw? Isulti baka na ako kung tinuod nga pangano. Nilang tingali, daghan na bang binuang ron? Kay baon ako. Ako sad, di ay si Stacy. Ha? Nakaka-textmate na John Angan? Oday, magduha na kasi mana. Ang naganahan lang ko niya kay consistent kaayo siya good. Hala no, duha pa gani kasi mana niya moingon na kang consistent na kaayo. Oh, may kitingay naman na pinatawana kay nadaman dayon ka. Dayan. Recorded by X Thunder Gaming. Basta be day ha, ayaw gid inton og kumpiyansa kay delikado na ang panahon ron, daghan ba yung binuang. Oday, salamat. Mas maayo nga magkita una mo ng tawhana o na kamusalig niya. Oh, para nimo flowers and chocolates. Ha? Diyan manigikan. Basta ang card. Ay, Chessa. Unta mapasaylo na ko nimo. Og unta dili na sa tamag-away. Peace. Miguel. Oy, kasweet ni Miguel. Apology accepted. Loko na. Unsa man ay? Manikaw nagpakamanid lang yun. Lagi. Unang kiusin mo. Dayan. Una sa tanan, wa ko'y gusto niya. Ikaduha, bisan pa og peace na mi karon, wa ko'y gusto niya. Kaya ngayon masyag sorry na ko, di okay na mi. I think deserve man sa siguro na mong duha ang peace of mind, diba? Ay, nako. Kadiga tragod. Unsa gid ay real score ninyo anang imong ka-textmate? Ang tinuod? Ganahan ko niya. Bisan nung wa pa mi magkita pero gaan akong buot niya. Unya nga nung dili naman lang magkita. Hi, Jess. Coffee? Para ako ni? Oh, giapil na lang di ka. Nakabantay po ko nimo nga busy kay ka. So, naguna-una ko nga basin og ganahan kag coffee to keep you awake. Thank you, Nathan. Unsa? Nagduda ka nga si Nathan imong ka-textmate? Oleg kitay. Kabantay man ko niya nga magsige na siya pasiplat na ako. So kadla ato nag-start na mig-text-text ani akong ka-textmate. Unya kay abi nagpasiplat, siya na dayon. Hala no? Unya di ba niingon masad ka nga dyan mo ingan sa imong ka-textmate? Nagduda masagot ko nga base naglahi lang nga pangan yung gigamit. Kay ako bitaw. Di man sa tinuod pangan ako kung gigamit. Ha? Aw unsa gudi ay uy? Aw aron mahilon na ka, mas may pagmakikita ka ng imong ka-textmate. Onyag mo sugot. Kayugan ko nimo. Hala no, kalain sad. Mag third wheel ko ninyo. Eh, syempre dili. Mulakaw lang gud ka kung maabot na siya. Sige, ikaw, Quid. Sige, ingnan niya lang ko. Pwede ra. Sige. Asa man ta magkita. Replyan ako.
Asa naman na imong ka-textmate? Uy! Naa na daw siya. Aw, Miguel? Jessa. An? Diya sa mo. Time paragod, ikaw ba? Tuyo ba kinamong sundan ko? Ah? Woy! Ako'y ipagkikitaan din eh. Kamu, anong niamsan mo? Nasa ko'y pakikitaan din eh. Nagkupa na hinon akong adlaw da. nasugod na sad mo, ana. Abi ba na peace na mo? Huwag na rin ako kung kakita, bi. Pangutan ng asa niya. Kinsa man ang cellphone? Uy, ako maron. Oh, tepa. Oh. Ikaw mo, Stacy? Ayaw kong ingna. Nga ikaw sad si John. Oh, tepa. An, di ba ikaw may naghatag na kuan ni nga number? Ingo kay gagawin ni mo. Gituyo to na kog sulti nimo nga igagaw nako aron mo text kit ka. Malay ko pa nga waday mo nagpaila sa inyong tinuod nga mga pangan. Aw, di masayo sad unta ninyong nahibawan nga kamura di ay na. Sa ato, peday. Giset up minimo. Giset up ta mo aron magka-okay mo. Pero feel na ko gitabangan na jud kus kahigayunan nga mas magka-okay na kid mo. Unya kay niya naman kid mo ha. Biyaan lang una ta mo ha. Pag-istorya lang sa good mo diha, okay? Ay, nako. Until now, di gihapon ko katoo nga ikaw ra di akong katek. Tako si Gani. Tingali paagi na ginis kahigayunan. Aron ma-okay itong buot sa usag-usa. Mo gyud sis. Pasensya na dahil ka na ko ha. Sa una, kung sugugan kay ko ni mo adto. May kaso, Miguel. Pasensya na sad kaayo ka na ako sa una kung daghan kong mga storya nga nabuhian nga nakapasakit nimo. Okay, Ray. Di ba amsag ko nga dili gito ni mo tuyo nga pasakitan kong storya? Pero, Jess, seryoso. Unsa ka kung tinod-ulan na to? Ha? Time para good. Nanguyab ka na ako? Kana kung way masuko. Okay ba ni mo? Let's see. Human sa hapit o sa katuig nga pagpanguyab ni Miguel nako, ako dayon siyang gisugot. Og sawa magdugay, nagpakasal ming duha. Karon, 20 years naming minyo og may tulo na sad ka mga anak. Dinhin na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga galang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga di kaulahan, bakit di tutuhanin? Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalak, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tuluminon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Lester. Recorded by X Thunder Gaming.
pa man ko andam nga musud og relasyon, uy. Okay ra. Magpaabot ako kung kanusa ka andam. Sure ka? O lagi. Basta ilang ko pugni nga ipakita ni mom kung sa ti ka kalaf. Sige, bahala ka. Salamat, Gi. Okay na siguro nang gipalit ako nga bouquet. Sigurado ko nga makauyon inis, Gi. Ako na ipadasi ang trabawan. Pero di lang ako butangan nga gi kanina ko. Wa magid siya mo chat. Nadawat na niyang buhok. Ako na lang tawagan para masiguro na ko kung nadawat ba yun niya. Nadawat rin mo nga kung gipadani mo? Ay, oo. Gikan dito ni mo. Oh, Thank you kaayo ha, Lester. you're welcome. Basta ikaw. Nagkauyo na ka? Uy, lamig kang chocolate cute. Naibawloy ka nga mo, ito'y paborito na ako. Oh, chocolate? Oo. Oh, unsa na imong gipada? Ang buwak. Ay, uy, nice siya. Ganahan ko. Ha? Nagduda ka nga nailaing nanguyab niya? Oo bay? Ang berkitangat. Nga ako lang og na sila yung entertain bay. Siguro ano para di mausik yung oras. Naabitaw. Unsa may problema Diana? Gia, nanguyab ko nimo. Di na ka anging mo entertain o lain pang lalaki. Lester, di pa ta uyab. So naapo ko'y kagawasan nga mamili kung kinsa ang magustuhan ako. Kay bago ka kung ingon anak man lang gani ka, no? Masoy pag-undangon na lang nimo ang pagpanguyab nako. Gia. Kuman sa tanan akong nabuhat niya. Sa tanan akong gihatag niya bay. Sa akong effort. More din niya ang buhaton ako. Ipahimuslan ako niya. Ay pagsigmao ito bayano May maoy ka. Ayan lang. Tagan ka lang mabay. Ako ipilailan mo. Kinsa mo sana? Sofia, Lester. sakto gining giingon ni Kaloy. Nga gwapo ka. Di mo good. Asam ka gusto mo laag? Yabay, saban. Sinabot mo? O bay, nindot siyang ikauban. Oo, may noon. Nya, sabi yung gidugayan niya. Pakuyab yun. Sige. Ha? Onsay, sige. Sige na. Gisugot na tika. Oyab na ta. Recorded by X Thunder Gaming. Nak, naabad ay kay bagong silingan sa? Mau ba ma? Oo. Ay hatdi o niya sila anang badan na kay kagibuhat nako. Aron makatilaw pud sila aning negosyo nato. Sige ba? Ayo! Oh, siya to? Boss? Okay ka? Kuan. Nagipada nga banana cake si mama para nimo. Ha? Nga naman. Ingunanam ko na si mama basta naibagong silingan. Sige ha, anto na ko. Naunsam ko. Nakulbaan ko kalit pakakita na ko niya. Nga nang anim na akong gibati.
Kadit lang. Kinsam, no? Gipauli ni mama ang sulanan. Salamat. Salamat sa kaya. Lami kayo. Ako rin Rinley. Lester? Okay ra ka? Ipalingot ka? Kon? Alimuot mo good? So, aris ako, Lester. Sige. Sige na mag-balik-balik sa rinli sa kung nauna. Nayapag naman siguro ka, Lester. Hello, babe. Oh. Nakadiha? Ha? Ganyan na ako nagsigig tabi din pero wag ko ni mo tagda. Kuan, Sofia. Sorry, daghan pa mood ko og trabahoon. Pwedeng muli na lang ka? Okay. Nilagi ka? Gilaay ko sa bahay. O, pasensya ha. Kuan magod, ganang suod magod na ako ang nagpuyot din sa una. Nag-uol sa kong ibalhin sila lang bahay. Kung mau na, kita lang amigo. Dali, sud. Suod na kaayo mo anang bago na tong silingan dong sa? Oo ma, mga maayom silang tao. Labi na gid si Renly. Kadito sa ma. Hello? Mister, pwede kang magkarisa mo? Nako'y importanteng tuwayo ni mo. Sige. Muna ko. Lester, sorry pero di na ako kayang punggan pa ni. Ha? Ang unsa man? Ambot, di ko sigurado kung mo ba siya gibati ni mo. Basta ako, sigurado ko sa ako. I love you. Rene. Sa tinuod lang. Sa tibok na akong kinabuhi, babae rin akong nagustuhan. Pero, huwag ko makasabot sa kong gibati sugad nga nakakita ko nimo. So, pariham dito og gibati. Kita na. Pero ato lang nihing itago ha. Okay ra nimo? Sige. Oo niya. Ang imong uyab nga babay. Ansa? Magigbuwag ka na ako? Sofia. Gusto kong mag-focus sa kong kaugalingon. Kung noon, pilit ka pugnan. Salamat, Sofia. Sa ato pa, gawas nun ta? Gawas nun natat sa tong gibati. Pero, pabilin lang gyapon natong itago ang atong relasyon. Kana kung okay ra nimo. Way problema na ako. Kung sa'y gusto nimo, may matuman. Salamat rin. I love you. I love you too. Wa ko magdahom nga permi man kong palpak sa kong mga nauyab sa una, pauli ra di ko sa lalaki nga sama nako. Og ang kunon ko nga hapsay og malipayon kayo mi sa mong relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ko mga higalan kaagay ni Lester nga taga Cebu City uban sa awit nga pangayo. Awit nga nagaluhan ang pag-ibig. Pag-ibig mo lang
Ang mga kaagi, gibata na doon sa radyo ni Carol Marihikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganaz. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kahawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kalawakan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alina. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Na-imagine na nimo si Marco nga mo'y imong pakaslan puhon? Oh, Trish. O gusto ko, ikaw may maid of honor na ako. Ako, cute? Siyempre. Bubi ako lang igsuon. Mura na big igsuon akong pagtanaw ni mo. Anya, kami na lang daw si Papa. Wala sad ko'y mama. Mong, dili nakalahi pa rin ako, no? Nak, muli ka din sa ato karong weekend? Pa, mura gili pa ko makahigayon. Dagan kayo may projects ron good. Uy, mauba nak. Ibingaw na mahugod ko ni mo. Ako man sad pa. Sige lang pa, next weekend. Maningkamot ko makauli diya sa ato. Mao na, Marco, babe. Muli ko sa mga probinsya next weekend. Basin, ganahan ka mo ba na ako? Alina, babe, kining sorry kayo ha, pero doon na rin ko'y lakaw, anak. Mao ba? Asa man day ka? Nagsabot mo gumis ko mga amigo nga magtapok-tapok. Pwede sa sunod lang. Uy, kaso, uy. Okay na, babe. Sunod na lang. Kalipay na ako. Daga na uli ka na. Ingon man sad ko pa. Sige lang pa. Hapit naman sad bakasyon. Taas-taas niya ko pondo din sa ato. Dali na nak. Nagluto gus imong paboritong bisayang manok nga sinabawan. Dali. Ayay, kanada. Naon sa manis Marco. So lang naabot ko din sa probinsya. Humgi paramdam na ako bisan usa lang ka-text. Sharo, wag siya ka na ako nagpangumusta na ako. Nag-away mo? Wa man day Trish, pero nagyaw-yaw gyud ko sa text, uy. Ako mo siyang gitaksan. Kaya wa mo gyud siya magparamdam ba? Sukad ko naabot din sa probinsya. Mao pa? Unya unsa may akong matabang nimo? Day, ikaw ko ni chat niya. Unya sultihi ko kung mo reply ba siya nimo. Sige. Ni-reply siya nako. Padong naman unta day ko na siya mo chat nimo. Unya pagkabasa niya sa imong message, naglagod siya kay siko no kagyaw-yaw. Kisa may dili masuko. Ngawang gid siya magpahibaw. Ingon ana ang gid style good.
Basta magkakuyog na gani na sila sa iyang mga barkada, no? Mura na lang siyang malimot na ako. Murag malimot na doon na siya uyab. Day. Sakitan ba ako maguna-una, day? Kay mura na mig uyab kung magkita, may. Pero kung dili gani, mura na sa siyagwa. Day, Alina. Sige lang, day. Mubalik naman ko diya sa syudad ugma. Makikstorya lang ako niya. Salamat, ha. Absent lagi ka ganinang buntag. Kuan, naglain mga ang akong lawas ko. Mao di ay. Si Marco pod. Wa po ka bantay niya ganinang buntag. Murag ni absent man pod. Lain man akong feeling dayo eh. Mura man og bugnaw na si Marco na ako. Wa ka si lain day. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mura man og doon na siya lain, good. Ha? Nganong nakaingon man ka? Feeling lang git na ako, day. Day, Alina. Day, tabangi kong paniid ko nun niya, day, bi. Unya, sultihi ko kung sa'yo mo mamatikdan. Ha? Pila naman ka-text akong gisend ni Marco nga makikita ako niya. Pero kung tut karon, huwag yapon ko nadawat nga reply. Ay, makikita na lang ko ni Trisha, bi. Makikapi ko niya ron. Uwa pa masigit ma-reply si Trisha na ako. Ako na lang usaoy. Maayo din hikidili kayo sa amok. Kadiyot. Sila Marco o Trisha, mina. Niya sila tiniyo niya. Nag-holding hands pagit sila. Marco? Trisha? Alina? Ansay buti pasabot, ani? Best, Alina, paminawa una Ansay buti pasabot, ani? Nakaimo mas mag-traidor na ako? Alina, Ayoko kita pa! Pakahayop mo! Nya, okay na ka diha. Pauli na lang din sa ato, nak. Hapit na hinuon ko mo graduate pa. Unya mo atras na hinuon ko tungod lang nila. Sige lang pa. Nahiba akong karoon na niya akong gibating kasakit. Makamove on ra ko pa. Basta nagha, kung di na kaya, pauli lang din sa ato. Opa. Salamat. Alina, please, mag-istorya sa ta. Unsa pa may ang istoryahan nato? Igsuon akong pagtanaw nimo. Unya nakahimo ka sa pagtraidor nako. Ayaw na, Trisha. Sugod karon. Kalimti nga nakahigala ta. Alina. Kinsa man ni? Number raman? Hello? Day, Alina, asin ang Medina nini mo. Siligan niyo din is probinsya. Oh, nanawag ba lagi ka nang doon na kay Toyo? Day, nadisgrasya si Papa ni mo. Unsa na?
ka. Gusto naman ako, ani. Gawa naman ka. Pa. Alina? River, niya ka? Sakit kayo kong dugan. Ako na lang usa. Wala si Papa. Niya pa ko, Alina. Tuod. Kanasara ba di ka nabalik gikan sa Manila? Atong adlaw before na-disgrasya sa papa mo. Mao pa? Alina, naibaw kong dako kay kung saan mo. Nagigbuwag ko ni mo tungod kay maras niya. Pero karon nga, nahanay na nako. Willing ka bang mo ba na ko balik dito sa Manila? Ha? Saan ako ni mo. Di na ako magpalayo ni mo. O di na ginti kapihaan. Tagay lang ko klaing higayon. River. Okay, sarap sa ilan bituin sa pag... Gihatagan ako glaing chance sa River. O niya kay ako naman lang sang usa, nikuyog ko niya pagbalik niya sa Manila. Og didto na kong mituwas og eskwela. Karon, minyo na mi og may mga anak. Human mi na minyo, niya na mi dinhi sa Cebu nagstay for good. Og kabahin nila ni Trisha og Marco, ako nahibaw-an nga nagkabuwag na sa day sila. Og ang nakapait, kinapaangkan si Trisha. Dinhin na lang kutob, takang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Alena nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan kalawakan. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hello kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni nga akong kaagi. Ako si Rosel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Negros Oriental, apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Rosel. Recorded by X Thunder Gaming. Rosel, nanawag na itong iaan ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan ko no siya og tindera sa iyang tindahan.
Unsa man ka, ganahan kang manarbaho? Sige pa, maato ko. Kapoy si kay sige sambay din sa ato, oy. Ayaw pa badlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay, kabala ka, ma. Buotan kini imong anak, no? Bantay ka, bitaw. Okay naman sa titinisa ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss. Nakipaliton, sir? Kwan, may tuyo or ko sa tag-iya din, Kaya na ko'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir, da? Ante ni mo. Pag umangko, di ko sa tag-iyad. Ining tindahan? Oh, sir. Ay, ala, pag-sir na ko, miss, Ako din si Raymond. Ikaw? Rosel. Pwede makigamigan ni mo? Okay ra. Pwede ko mga yung mong FB? Grabe ha. Nanawag man dayon? Angang, gimingaw naman ko mo. Pag sure, uy. Bitaw sila Kuan ma, gilayan ko deres akong boarding house. Maong nanawag ko mo. Soon sa man ko diri. Tambal ko sa imong kalaay na ron. Di ito po sa inyo na, anak. Ambot ba nga nang ikaw man ang akong naununaan nga tawagan? O niya, unsa mo itong istoryahan ron? Bisag unsa nang good. Basta malingaw ta. Sil. Te? Di ta mga bliron sa tindahan ha kay Domingo man. Okay, auntie. Pwede ra ka mo suroy aron masuhito ka din Sige, auntie. Lindot mo sa din ilang plaza, dinino? Hi, Sel! Uy! Raymond, ni amalagi ka? Nangita ko ni mo? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Dito mong gugikan sa imong auntie. Yan, ingom sila nga, nisuhoy ko na ka. Mong, gisuhoy ka pangita din May gani kayo, nakita ka. Unsa day mong tuyo na ko mon? Nganong gasunod-sunod mo ka na ako? Ay, nakasuko na ko sila. Dalangot ako'y gustong isulti ni mo. Unsa man na? I love you. Raymond. Manay tinawad, Giselle. Sa una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May chance ka ko ni mo? Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sanang huna-hunaon. Mao ba? Nanguyab day si Raymond ni mo. Oh, auntie. O niya unsa man ganahan ka niya. Okay naman si auntie. Gaan man sila kong buot niya. Aw, kung mauna, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinood ka, Rizal. Imo na kong gisugot. Oh, Raymond. Payab na ta. Salamat, Giselle. Abi ni mo, huwag kabutangan sa kong kalipay nga gidawat ni mo nga kong gugma. Ha? Imo kung dadon sa mong boarding house? Oo, Sel. Nga naman? Aron ba makadom-dom mo sa ka kung nasa ko nagpuyo? Oh, sige. Raymond, ayaw. Sa gilangid ko, sa buhaton. Uyaw bitaw ta. Mauday nga gusto ko nimong tadon din sa mong boarding house. Kaya mauday nimong tuyo na ako, ha? Dugay na kung gusto mo kakos na mo. Raymond, timpa ka cute sa mahalo ko. Pasig mamabdos ko.
Ay, kabala ka. Di ka na ko basagdan kung mamaptos ka. Oh. Hansaon man ako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay, kabala ka, good. Ako isaan ni mo. Di ka na ko basagdan. Basta pa ha. Pero ganda ka ron sa imo papauli, ha? Ipananghid kasi mong auntie. Ha? Unsay pananghit? Ipananghid ka nga, mag-ipon na lang ta. Ha? Ay, Noon sama ka. Nang hupaunggod ka. Huwag ka malipay nga, nag-iipon na ta. nalipay man. Pero nabalaka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako dinis Bacolod. Ah, sige. Mga tulang niya tas inyong dapit kung may bakante ta. Nindot sa nagkipuyan ni Raymond ta. Kiduolog merkado. Dali ra kita makapalit ko natin gustong paliton. Inday? Ay, ako yung mong gitawag, te? Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? O, te. Ay, naaman ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Mao ba? Oo. Ngano day, te, may tuyo ka na ko? Ay, ako lang kang paybaon ba, aron makapangandam ka. Saon sa man, te? Kana si Raymond, dagan kay naguyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog anak niya. O naapay lain day. Naapay say tulo ka anak. Unsa? Ano wa ka musulti na ako? Nga may tulo ka day ka anak? Dogay na unta ko ni mo musulti ini, pero basig di ko ni mo sugton. Mao ako ning gilimod nimo. Unsa man hitabuang nga may tulo makakaanak? Kuan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Hangtod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi makasinabot. Mao nagbuwag rasad mi. Og hain man ang imong mga anak? Tuwas ako mga ginikanan. Pero katong imong naibawaan nga may lain kong uyab. Sa unwar to Sukad ka niabot sa kong kinabuhi, Sil. Wala kong malingig lain. O di na sa mahitabo nga magpatintal pa ko. Hinaot pa unta, Raymond. Hala, na-delete pang ko ron. Magpalit ko pregnancy test. Ano na ako ni maklaro? Hala, duha ka badlis. Magtos ko. Niya na, Sir Raymond. Malipay gid siya rin sa kong ibalita niya. Dong, mab... Sir Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi? Mao di ay, nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sil. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya masugot.
Michelle di ang pangalan itong bayana. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. O niya, mabdos pagyod ko. Ha? Unsay pagkus? Oh, Raymond! Mabdos ko! Ipakuha na. Unsay ipakuha? Rosel, wala ko magkinahanglan og anak eh. Kay daghan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot! Dili na ko ipakuha ni bata nga diya sa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Ato na ko makatawo ni bata ah. Bahala nagwa si ilon nga amahan. Nipauli ko sa mong dapit. O dito ko ng anak. Nalipay na lang sad ko, kay nakadawat raman sad ako mga ginikanan sa akong kahimtang. Kani mo Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babay nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Rosel nga taga Negros Oriental apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo. Awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. Mong kaagi gibata nila sa radyo ni Ricky Persuelo galing utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadang. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usaka. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usaka awit kara, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanan.